katulong ni ata karon dinhi sa ato nga Oroqueta City. Dinhi ta dapit sa may ato nga dagat, dinhi may seawall. Okay. So diha dapit kun apa yung nakita mao nang ato nga arena, no? So dinhi dapit sa may seawall. Kusog kayo ang ato nga balod dinhi matak naa, no? So yung nakita ang impact sa mao nga balod. Kusog kayo siya. Sabi. So mao ni ang ato nga dagat, no? Ang tubig nato karon kusog kayo ang iyang nga balod. So nakita, no? Sa side dunay mga kabatan-unan diha, no? Standby. So dinhi dapit. So perti ka kusog ang ato nga balod dinhi matak naa. Okay.